Welcome, padayon kita sa aton live session. Ah, ah, ang tema sa atong istorya karon mao ang matamis kanunay ang magpaubos matud pa sa hurubaton sa usa ka tigulang. Matud pa matamis kanunay ang magpaubos. Ato kining hisgutan og hubito naton ang hurubaton sa tigulang, matamis kanunay ang magpaubos. Sa wala pa kita makapadayon, akong mga amigo kag mga amiga, mga friends, Luzon, Visayas kag Mindanao to abroad. Sa wala pa ako sa kamong kantahan. Kining akong kanta, ang title ani, nahinumdum ka pa ba? Excuse me. Nahinumdum ka pa ba sa imong gipanumpa, nga kung imong ulungan hangtod sa lubnganan, sa akong paghanduraw dinhi sa imong panaw, gilantaw ko ikaw hangtod sa imong pagkahanaw. Sa adlaw gabi nagpaabot ako tugog sa kamingaw, kining kasing-kasing ko. Nahinumdum ka pa ba sa imong mga saan, kung may paghandom ka balik in town akong pinangga, kung may paghandom ka balik in town akong pinangga. Thank you mga kaigsunan ko. Luzon, Visayas kag Mindanao to abroad. Padayon kita sa atong live session karon kag sa sining gabi sa wala pa sa gyapon nagaingon ko kaninyo sa wala pa ako makatulog, nagainom ako sang gitawag nga suplemento o kun kape sang product sang DXN, no? Kining kape nga product sang DXN mao kini kanunay ang akong giinom before ako matulog, kay nga naman maayo ang akong tulog. Ang uban mo ingon sila mga pisila di sila katulog, pero ako maayo akong tulog, kaluyan man hinuon nga maayo kong tulog kay kining akong kape kuan ini produkto kini sang DXN na kining ako kining giistorya kanunay diri sa inyo. Wala po ko mag-ingon nga nag-advertise ko diya kalidyo, pero mao kining akong gigamit. Kapag tinuod lang kay ako, distributor ako sa DXN nga produkto. Kay nakita na ako nga makabulig man sa akong kaugalingon, sa akong mga anak, akong pamilya, ang akong mga konsumo bilang pangapi, diri ako gapalit. Kay doon na siya benefit kining Lindsay Coffee. Ang kaigsunan ko kay kinigod ang suplemento ni nga DXN
Kung moingon kag vitamins, naapog mga vitamins. Sa giingon nga suplemento og vitamins, kung baga pagkaon lang siya mga kaigsunan. Kay kining ako bitaw igsuon no, ako maning igsuon gyud nako nga manghod nako ba. Naga nangayo sa og tabang diri kay taas iya dugo, nagkiwi lang yang baba. Kaigsunan ko, nagkiwi ng baba sa akong igsuon. Naa pa man ang akong igsuon kay sobra pa mala na og 40 ang edad, no? Ani niadto sa diri kay nagkiwi lang yang baba. Singko nganong wala man ka magpa-emergency nga ari pa man ka diri mag-adto kiwi lang baba ug kanang iyang mata naapektahan ang iyang mata. Kay kining bitaw nga may high blood ang tawo, kung hindi maigo ang iya baga, ang iyang kidney, may sintomas siya sa mata. Maigo ang mata, medyo magpula ang mata, medyo magkarap na sa tungod sa kataas ang kolesterol, kag taas na ang nga gitawag nga uric acid, mga kaigsunan. Mao to nga dali-dali pug ko nga nagkuha og ahos og ako siyang ano sa ahos so gibubuan kog tubig ininit kang ahos kag tanglad gipapaan kog tanglad o lapuhan atong ininit kay gabukal kag gipabulubog-bugnaw kay kag mao akong gipainom sa iya, mga kaigsuunan. Kag akong gihaplod din iya ulo dili kag gihaplod ko paingon rin para nga dili siya hilot kundi imo sang gihaplod gibutong-butong ko dalunggan ug pangari dalunggan gi katulad ka ato gipam sa sistema o unya gihaplos-haplos para nga manaog ang iyang dugo, mga kaigsunan. Mao to nga medyo nagtadlong ang iyang akwan, ang iyang kay medyo ga-aksyon na siya makiwi kay murag ma-mild stroke na siya, mga kaigsunan. Kay wa magisa mo adto litong emergency kay base ko no kung i-dextro sa dito ug dugay siya makapauli, mao tong advice ko sa diya. Kinahanglan ang high blood ipa-emergency gid, ipuduol gid to sa atong emergency. Kay agog nga ma-attend sa doktor pero unsao makadi maminaw mga igsoong kuti por videos na lang ampo sa Ginoo nga matabangan kita. Mutong akong igsuon nga gipainom ko siya sa nilapwahan nga luya, ahos o tanglad. Mutong akong gipapa na ko ang tanglad og ahos og luya og ang ahos, luya o tanglad kag gibubuan kog tubig init kag gipa inom sa iya, pero ako anang gipabugnaw kag gipainom sa iya kay amo to nga medyo nagkanay-kanay pahuway-huway siya. Tapos ingon ko sa iya nga imo nang pa-check up dito sa emergency aron nga matagaan kag maintenance kabulong kung unsay mga resulta sa imong dugo. Karon mga igsuon ko mao kini nga wa magid sa magkadtog emergency, wa magid sa magpa-doktor. Abi nimo nanong akong gihimo, nadumduman ko ang ako giinom kanunay kining gitawag nga Resigano, kining Resigano RG Resigano o kining
Ganosylium GL. Mao kini akong gipainom sa iya, gipainom nako ni sa iya kining suplemento. Mao kani ang wala gyud siya maka dalagan og doktor hangtod karon mga kaigsuonan. Kaluoy sa Dios ang iya gimaintain kanang Risigano RG kag Ganosylium ang iyang gimaintain. Kaluoy sa Dios medyo na kanay-kanay man karon wa naman siya gi high blood kay tungod nga doon na say suplemento nga iya sa DXN. Mao kining gamay kong mga kasaysayan o mga testimony bahin sa produkto sa DXN mga kaigsuonan ko. Mao lamang kanang akong istorya mga igsoon, no? Kay kini siya makahatag gyud og maayong lawas mga kaigsuonan. Boy na mga igsuon ko, kadto kay usa man to kapag palabay sa oras kining atong istorya karon magpangapi-kapi kita. Ari kita sa giingon. Matamis kanunay ang magpaubos. Ang tema naton matamis kanunay ang magpaubos. Megs, mga guys, sa mga amigo kag mga amiga, kung personal naton nga mga problema, pag-away-away, nga kung kinahanglan kita magpaubos para walay problema, walay magpirdi nato ug magpaubos kita. Kay walay nadaot sa nagpaubos. Mao kini atong tadaan mga igsoon. Matamis kanunay ang magpaubos. Mao kining istorya nato karon nga matamis kanunay ang pagubos. Apan depende usab sa angay kitang magpaubos. Halimbawa karon, ara kita sa isa ka grupo. Gitawag kita mambabatas. Mambabatas. Ato pa ko, mambabatas ka. Hindi, kung ikaw makasala, kung ikaw may sala, halimbawa, o may mga prueba o may mga ebidensya nga nakasala ka, mga kaisunan. Kay unya ibutang gid nimo nga wala kay sala. Sa ato pa diyo gyud ka mapaubos, mga kaisunan. Kay tindugan man gyud nimo ang imong sala. Pero may ara ebidensya sa imo na himo ng mga sala. Karon, ang pamangkot, kung ikaw ka mambabatas, ikaw ka nagadumala bilang sa isa ka grupo, unya ang balaod, iya sa tao. Matapos nga inyong agrihan, matapos nga naghimo ka magbalaod sa kadaghanan, unya karon naay nakasayop, naay nakalapas, kinsa man ang angay magpaubos, mga kaigsuonan. Kay dili magidto siya mapasupil, kay bisan pa man kung may ebidensya na, di gyapon siya pasupil. Ang pangutana, ikaw bala nga mambabatas, mapaubos ka? Dili, pasagdan na lang ni muna. Mga igsuon. Mao ka ng giingon diha karon nga, kay naghimo man og batas, kanang gitawag nga matamis kanunay ang magpaubos, dili na kana siya madala sa pagpaubos, mga kaigsunan.
Kay sa gisiling nga matamis kanunay ang magpaubos, depende sa pagpaubos. Karon, kay bisan gilapak na, gitapak na ang kasuguan, gitapak na ang gihimong mga agreemento, gilapas na, may panahon pa ba nga magpaubos? Kinsa man ang magpaubos? Ha? Ang balaod o kung ikaw mismo nga nakalapas? Kay di banggi ka mapasupil, kay imo mangyug tindugan nga karon kay wala magi kay ebidensya, gihok man magyug kay nakasala ka. Sa aton pa, walay rason nga ang balaod maoy mo paubos. Kundi malubag yung kita sa aton mga kasipanan. Mao kini ang isa sang gitawag connection kung bala pwede kita magpaubos. May ara bala siya connection sa ti mga ina nga matamis kanunay ang magpaubos. Mga igsuon ko, ang angayan lamang nga magpaubos kanang mga personal naton nga mga problema sa aton isi katawo nga nakasala kita, di pasipalahan tang isa katawo, siyempre nakasala ta. Kay gipasipalahan ta siya. O kon nilalait ka, ano ka sa tao, gitamay ka, yaguta ka, kana siya, may rason kita magpaubos, mga kaigsunan. Mao kini nga ang atong istorya karon sa gitawag matamis kanunay ang magpaubos, depende sa aton pagpaubos, mga kaigsunan. Kung ang imog sayop mao ang pagtadlong sa ginahimo sa aton iskapareo nga kita maoy doon na kita'y responsibilidad. May ara kita rule nga kita maoy maghatag og sulbar sa problema. Unya kun dili man pag-atubangon, kinsa may angay magpaubos? Ang balaod o kun ikaw nga nakasala? Dili ka na magpaubos ang balaod. Mangimbabaw ginang balaod. Tagaan yung kay sintensya sa balaod, mga kaigsunan. Mao kini ang tema sang aton istorya diri karong gabi, mga kaigsunan. Kay sa aton nga pagkatao ning kalibutan, mga kaigsunan, kung sa atong pagpangabuhi nagproblema kita, may mga problema kita sa pamilya, may mga problema kita sa aton igsuon, nag-away-away ang aton mga kaigsunan sa material, nag-away-away, kana may rason lang nga depende kana sa pagpaubos. Pero kung kita isa ka leader sa grupo nga naghatag kag advice, unya nasuko man sila sa imo gitagaan og mga advice, kay mao kini mao kana dili na siya husto kay gilapas mo ang balaod, unya karon maglain pa ang iyang buot kay imo siyang giistoryahan nga sayop ang imong gibuhat, naglain pa ang iyang buot. Asa man ang magpaubos?
kadtong nasuko sa imo nga gi-advisean mo nga dili mao, ikaw nga nagtudlo, ikaw pa'y sayo, ikaw pa'y malain. Kinsa man ang angay magpaubos. Ikaw nga nag-advise nga ang imong gitudlo husto, unya nahimong dautan, unya nahimo pa siyang husto nga siya man ang nagsayop. Unsao man nimo pagsulbar karon? Mao kana mga igsuon. Pwede ra ka kung imong hunahunahon. Pwede ra gihapon kang magpaubos. Pwede ra gihapon ka mo ingon nga sige na lang. Sayop man ako kay gisaway taman ikaw. Imo na lang gyud akuon bisan pa man nga insakto ang imo gitudlo. Mao kini ang giingon, matamis kanunay ang magpaubos. Igsuon. Mao kini mga igsuon ko nga diri sa atong pag-istorya sa live session naton. Kundi man makalabot ang akong tingog sa aton mga amigo o mga amiga Luzon, Visayas kag Mindanao. Kining ako diri nga istorya, ako rego ning istorya, mga experience, ang ako kasagarang istorya diri, mga parabol, mga palaanggid-anggiran, mga sumbingay nga kanang may buot silingon, nag-istorya og biblikal, nag-istorya sa mga para makatudlo sa aton kung angay natong himuon spiritual kag material ang atong gitudlo, paghatag og mga ideya kung paano magsinabot ang atong mga kaigsunan, kung paano magsinabot ang atong gitawag nga konsensya sa atong mga kaugalingon nga may mga bikil ang atong mga kaugalingon, mga kaigsunan ko. Mao kining giingon, matamis kanunay ang magpaubos. Kay atong gisgutan ang gitawag nga 7 sacrifice. Ano bala ang 7 sacrifice? Ang giingon ko ng 7 sacrifice. Kining 7 kabuho sa aton nga ulo, balik-balik kung istorya, mao kini ang naghatag og gubin sa kalibutan. Kay kining aton 2 kabuho sa atong dalunggan, 2 kabuho sa atong mata, 2 kabuho sa atong ilong, buho sa atong baba, 7 kabuho nga ari diri nga kun mamatay na ang tao, tapos na ang iyang sakripisyo. Pero mientras nag-angot pa, ang gitawag nga 7 kabuho sa atong ulo, malipay ta, may magkalisod ta, kung kisa problema, kay tungod buhi kita. Nag-angkon kita og mga problema, nag-angkon kita kalipay, kay buhi kita. Kay isipon naton, pag nag-angot gani ang atong ulo, na ay 7 kabuho, natural lamang mga kaigsuunan makasayop kita. Pero gitagaan kita og mga doktrina og mga talaan sa atong Ginoong Diyos Jesucristo kung paano ta sundon ang batas sa Diyos, batas ng gobyerno. Labi na og usa ikaw ka misyonaryo, ang imong kurso, missionaries. At diba, ano bala ang missionaries? Kung misyonaryo kita, ara dira nagahalin ang pagdala naton sa aton mga diferensya, sa aton bantayan naton, kay kita may mga commitment na misyonaryo. May ara kita pinanumpaan, dili na to makalimtan. Kay kung kalimtan nato na atong pinanumpaan, walay laing magsakripisyo. Nga naman, kay
gilapas manimo ang balaod sa imong pagkamisyonaryo, balaod sa gobyerno, gilapas nato ang atong panimalay magsakripisyo, mga kaigsunan. Daghan na magpakamaterial ka na, may kalimtan na nato ang atong mga commitment bilang mga misyonaryo sa atong asosasyon sa Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Mao kana ang tinuod realidad nga ang balaod nga atong gikaptan, nasayod kita kung unsay kalibutan. Ikaw, ako ang may kalibutan. O kita, ari na kita sa ginisinyalis nga nagamarka na ang aton kalibutan og pula, mga kaigsunan. Kay ari na kita sa gitawag hukmanan. Kay mga igsuon ko, nagtugon ang atong Ginoo, magabalik ako sa paghukom sa mga buhi ug minatay. Sa atong pa, kung ikaw unsaon nimo na pagsulbar, kay kanang hukman kita nga buhi, hukman kita nga patay. Unsao man nimo na paghukom sang patay, kay patay naman na ang igsoon. Oh? Hukman ko ang buhi, hukman ko ang mga buhi, mahukom ako sa mga buhi kag mga minatay. Aton siya i-analysis, anhon man paghukom sa patay, kay patay naman na. Kung saon pong paghukom sa buhi, nga buhi man siya. Kana, mga igsuon, usa na siya ka sumbingay. Isa na siya kapalaanggid-anggiran nga matud pa sa atong Ginoo, magabalik ako, agud pagahukman ko ang tao, og ang sa akong pagbalik, pagahukman ko ang mga buhi og mga minatay. Mga kaigsuonan ko sumala sa istorya, the first and the last, the beginning of the end, Alpha and Omega, mga igsuon ko. Sa panahon pa ni Jose, nga anak ni Jacob, miabot ang gutom, miabot ang hamungaya nga 7 ka tuig. Unya, pagkatapos ang 7 ka tuig nga gutom, o 7 ka tuig nga mungaya, ang nagbulos, 7 ka tuig nga gutom. Pero, kay si Jose man ang nagdumala, siya man ang tagapagligtas sa kapanahunan pa ni Paraon. Naluwas niya ang iya amay, ang iya kaliwat, ang iya mga utod, naluwas niya. Nga bisan pa man, gikontra siya sa iyang mga igsuon, kay imbis siya ang magdumala, himon successor ni Jacob, ila man kini gipatay si Jose. Gihulog dito sa pilas ba to? Unya gihawa nila og baboy talunon ang bayo ni Jose, kay gibulit nila sa dugo, kag nagpauli dito sa ilang balay ang mag-utod, kag gisugid sa ila amay kay Jacob nga napatay na si Jose kay gikaon sa baboy talunon. Unsay kulor sa dugo? Pula, mga igsoon. Pula. Kay gali, sinyalis na to sa 7 ka tuig nga hamungaya, 7 ka tuig nga tinggulutom kag mga balakian, mga kaigsoon.
Then, wala mahibali, si Jose gali buhi. Kini laktod-laktod ba nga istorya mga igsug kay balik-balik man ni kay ngano magibalik-balik taman. Kay ari kita sa gitawag nga ang hukman ang buhi ug ang mga minatay. Oh. Unsay koneksyon sa giistorya ko nga hukman ang mga buhi ug mga minatay. Kay kauban na sila sa Alpha and Omega. Ang ginsuguran amo ang katapusan. Kay diri sa ato nagaistorya kita og parabol, brother and sister, mga friends, diri sa aton istorya. Nga naman kini akong istorya diri, pabati-bati ni Brad Yulex Parinuditan mayong gabi. Pabati-bati lang ni akong istorya. Kay kining aton istorya diri nga kung magtandog na kita sa lain pa, ang ako lang diri gidala experience ko bilang misyonaryo. Ang akong eksperyensya og ako lang giistorya diri kay ako man ni content mga kaigsunan. Ang akong mga experience, ang akong mga gitawag nga mga nakatunan ba, mga nakatunan. Mao kini ang akong istorya diri. Sa paghubad sang buot silingon, sang parabol nga nganong ari kita sa ginsuguran amo ang katapusan kag nagamarka na kitag pula mga kaigsunan. Karon maukat tong senyales kay nganong nahimo man to propeta si Jose kay didto sa gihimo man to siya boy ni asawa ni Paraon og nadugay kay gwapo man si Jose, himsog man nga pagkatao, naibog ang asawa ni Paraon. Unya hangtod na nga dudahan siya nga kirido na sang asawa ni Paraon. Mo to mga igsuon nga nangin matuod gid kay tungod nga ang panyo ni kuan nabilin dito sa kwarto ni asawa ni Paraon. Nadakpan og nakita ni Paraon nga kung sino panyo. Mao to gisugid na lang sa asawa nga may gisugo ko na sa kay Jose, gipasulod dia sa iyang kwarto. Wala gid tumutuo as si Haring Paraon kay gisuspitsuhan na gid nga daan niya nga si Jose kirido na sa iyang asawa mga igsoon. Gipreso si Jose dito sa presuhan. Kadto si Jacob wala na to'y paglaom nga makita pa niya iyang anak kay kadugay ng mga tinuig. Halin sa pagkapatay matud pa niya kay patay na ang iyahang bata kay gikaon sa baboy talunon. Wala di ay siya masayod nga padihot ato sa iyang mga utod. Kay sa panahon pa ni Jacob kag ni Jose, nagira mga kaigsuonan, nagpatuot-tuot tong iyang mga utod dito sa iyang ilang amahan. Kay dili lagi sila gusto nga si Jose ilang himuon og successor ni Jacob nga ilang amahan. Mao tong ilang gibuhat. Pero siguro kay plano sa Ginoo mao katong hitabo nga nahimo na tong nakasalbar man to siya dito gidala dito sa may nakaluwas man gidala man dito sa ginharian ni Paraon niya. Amo tong istorya nga nagdako siya medyo gwapo naibog asawa ni Paraon. Mao tong mga igsoon nga dito sa prisuhan may mga preso dito, istorya ko naman to nga nagdamgo siya gisugid siya kay Jose. Unya gihubad pud ni Jose nya kanang imong damgo ang buot silingon sina pag abot sa tukadlaw makalaya ka. Perting lipaya sa kaupol ni Jose nga ang sulbar niya tinuod ka Jose. Basig
Di na tinuod. Ingon siya si, tinuod na makalaya ka pag abot 3 kadlaw. Lipay siya kay makalaya siya pag abot. O, naapoy, so wala pa maabot ang 3 kadlaw, ang isa ka priso nagdamgo pod. Si ang damgo ko amo ni siling pod ni Jose. Gikasubo nako utod nga kanang imong damgo pag abot sa 3 ka adlaw utdan kag ulo. Hukman ka nga utdan kag ulo. Mga igsuon kung anong naabot man ring istorya naton kay kining sugilanon gyud sa Dios gisiling ginsuguran amo ang katapusan. Ang numero sa atong relo kung tan-aw nimo mugikan siya sa alas 10 paingon sa kabalastik na ha. Halin siya sa alas 10, kuhao mo ang 0, 1 lang na. Unya mo tabok siya sa alas 11, 1 plus 1 equals 2 na. Pag abot niya sa alas 12, 1 plus 2 equals 3 na. Hangtod na nga, moabot siya, musugod na usab siya diri sa itawag ko 1. Pag sugod sa 1, alauna, alas 2, alas 3, moabot na siya dito sa balik na siya dito. Adto lang na sa dito mapundo sa alas 9 sa spiritual secret. Sa spiritual secret sa Kabala ba? Kay ang alas 11 kag ang alas 12 simbolo ina siya sang 12 ka apostolis. Simbolo ina siya ang numero sang relo, mauka na siya ang nang simbolo na siya sa kalibutan. Mga igsuon ko kay ang relo naa na siya musugod na siya dra mutudlo sa 12 ngadto sa alas 3 ngadto sa alas 6 ngadto na usab sa alas 9. Kay kana siya ang relo, simbolo kana siya sa balita. Ngano naglabot man ang atong istorya mga igsoon, biyaan nato na kay ang gisiling dila ginsuguran among katapusan, balik-balik ra na no. Moadto siya sa mulibot na sa mulibot kay ang relo katulad sang aton pulso. Nga kun ano ang iapitik, amo ina siya ang aton heart, ang kalibutan naton amo ang atong ulo. Doon na tay kalibutan. Mentas nga nag-angot kining 7 ka buho diri sa aton liog, doon na kitay kalibutan. Nagapitik ang aton nga pulso mga kapatiran. Og mamatay na gani ang tao, wala na siya kalibutan, og untat na ang pitik sa iyang pulso. Kay tapos na, gihukman na siya sa iyang pagkatao. Kay ang kamatayon mga igsoon, ang hukom, mao ang kamatayon mga kaigsunan. Kay ang tao kung mapatay, matarong ka man, hukman ka, mapatay ka gihapon kung hukman ka. Amo lang gisiling nga, ang giingon ko kagaina nga ang hukman sa Dios ang mga buhi o mga minatay. Kay ang mga buhi, mapatay man na siya, pero hukman siya nga matarong. Kanang gihukman niyang mapatay, ang dautan, hukman niya na nga, napatay na siya nga dautan. Sa aton pa, may mga matarong man pag-abot sa kalamidad, o may mga matarong man nga wala may mga kasalanan, namatay. Kay nga naman, gihukman na siya sa iyang pagkamatarong.
Namatay siya, kay gihukman siya sa iyang pagkamatarong. Kay ang kamatayon mga igsoon sa material naton, walay gibasihan kung hukman kita, matarong ka man, o dautan ka man. Pag hukman ka sa kalibutan, mamatay gyud ang tao, mga kaigsunan. O bisan pa man naglunang ka sa imong pagpakasala, o dili pa ka mamatay, malawig pala sa kalibutan, kay dili pa man sa gihukman, mga kaigsunan. Mao kana nga amo nay giingon nga dili kita maghukom, agud dili kita pagahukman. Kay siya lang ang maghuhukom sa mga buhi ug mga minatay. Mao kini mga igsoon ang aton kadamo sang aton buot silingon nga atong hubaron nga bisan pa man mga igsoon sa aton pagtuon, sa aton pag-analisis, sa aton paino-ino, ning atong panginabuhi sa kalibutan, kita'y nagdala sa atong kaliwasan. Kay kung dili kita magbuhat og matarong, dili usab maluwas ang aton material. O kung dili kita maningkamot, dili kita mo trabaho, dili kita maningkaras, dili kita magnegosyo, dili kita mag-uma, kung unsa diyang atong panginabuhi, masalbar naton atong pamilya ug ang atong kaugalingon. Kita ang paglaom sang aton kaugalingon material nga maluwas kita. Kay duha ka klase ang kaluwasan. Luwason mo imong lawas sa kagutuman, luwason mo, dipinsahan mong aton lawas sa mga balatian, kag maghimo tag matarong aron maluwas usab ang aton espiritu, mga kaigsunan. Kay ang importante, matarong ka, kay may posibilidad nga ang aton espiritu mahimo siyang may kagawasan. Kay walay matarong nga nagkadto sa dautan, kundi ang dautan makadto sa mga tarong, kay mangayo siya pasaylo sa iyang nahimong mga kasaypanan. Kinsa man di ay mangayo og pasaylo, mga kaigsunan. Pag-abot sa linog, pag-abot sa kalalatan, dautan ka man nga pagkatao, moabot ang linog, wala na siya magsinggit nga, Satanas tabangi ko. Musinggit gina sa bisan pa man siya, dautan nga tao, musinggit gina siya, Diyos ko tabangi kay niabot na ang linog nga 7.8, mga kaigsunan. Mao ka na ang tinuod, mga igsoon. Sa sining kalibutan, walay tao na pag-abot sa kalabidan, nagsinggit og Satanas tabangi ko. Diyos ang gitawag, mga kaigsunan. Mao ka na nga. Nganong nag-istorya man kita diri? Kay ang tao o ginsuguran amo ang katapusan. Kadamo sang aton mahimong simbolo nga ang ginsuguran among katapusan. Kung masubag ang adlaw, sa sidlangan magpula, og matunod usab ang adlaw nga moabot ng kadulom, magpula gihapon. Unsa man di ay na, amo nang ginsiling, ang ginsuguran amo ang katapusan. Busa kung mamatay kita, mupauli ta sa buho, kay natawo man kita sa buho. Unsa man di ay na, ginsuguran amo ang katapusan. Mauna, mga igsoon. Mao ka na ang realidad diha, mga igsoon. Gani, kung imo tan-awon, wala kitay lalisan ning kalibutan. Kung unsa man ang imong grupo, unsa man imong relihiyon, kay base mo ingon sila, unsa man relihiyon ni, unsa na si Brad Wilmar, pastor? Dili ko pastor. Misyonaryo ako sa PBMA. Unsa may gituon sa PBMA? Nagtuon ako sa PBMA kung paano magbulig sa pareho ko nga pobre. Gitudloan ako paano magsunod sa batas sa Diyos o batas sa gobyerno. Para gitudloan ako nga biyaan ko ang mga bisyo, pagpanganigarilyo, pag-iinom, pagpanugal, kay aron maluwas ko ang akong kaugalingon sa mga katalagman. Nganong katalagman man?
kay giamat-amat mo patay ang imong kaugalingon sang sigi og yup-yup sa sigarilyo, puwera lang sa mga maayo. Wala bi ako mag-ingon nga malain ang pagpanigarilyo, malain ang pag-iinom. Wala. Ang giingon ko diya, pag magsubra na sa tao nga pagkaon, bisan nid na makadto, nagsubra na itong pagkaon, daot gihapon na magkagsiulan. Bisan wala kay bisyo, ha? Matarong ka nga tao. Kung maabot ang balatian, maabot gid ang sakit. Pero nga naman nga gidipinsan sa atong kagalingon, doon na tay pamilya. Gipabiyaan na sa ato di ta magkalisod-lisod. Kay magsildo lang ikaw karong 500, may bata ikaw tulo ka buok ng eskwela, elementary, high school. Unsao man nimo na pagbahin-bahin ang imong 5 kagatos nga adlaw o 700 ang imong adlaw. Ha? Mauna nga kung imo i-minimize, ha? Bisan $1 pa ang imong kwarta. Og do na kay bisyo, mga igsuon ko. Walas dito. Mga igsuon, wala gyud tay mahimo. Magkalisod-lisod gyapon atong pamilya. Di pa kita makatabang og tawo, mga kaigsuon. Mga igsuon nga, ang istorya kulawig man, Brad Julix Parinuditan, salamat sa imong pagbugno sa akong live session karon nga gabi. Sa akong mga amigo ka mga amiga, Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Hinaut unta nga ako makahatod ko kaninyo og mga paino-ino pag-iisip nga makahuna-huna kita kung unsa atong angay himuon. Unsang angay nato nga buhaton nga para magtadlong ang atong kaugalingon. Magsinabot kita sa giingon ko na nga ikaw lalaki, ikaw ulitaw, ikaw dalaga, para magsinabot mo sa imong asawa kung mangita kag pares magampo tas Ginoo para maparisan kita, giyahan kita og pamanhon nato nga magkasinabot kita. Ingon usab ang mga lalaking mga ulitaw magampo nga makapares sa magkasinangto na hindi magpunay og away, na mga igsuon ko. Kay ang numero 7 mag secret number ka karon, numero 6 mag imong asawa secret number 1 plus 6 equals 7. Mga igsuon ko, bisan ano nga sugit, bisan damo ka pa kwarta, mga igsuon ko, lisod gihapon. May panahon gyud na nga dili mo magsinabot, mga kaigsunan. Pangitaon ta ang gitudlo sa aton, maglibog kining ulo sa aton mga kaigsunan, kining istoryang kabalastik. Kining kabalastik, giingon ko na, mao kini ang siyensya nga gigamit sa panahon pa ni Moises, nga nakita nila ang dalan paingon sa duta sa saad. Istoryahan lang nato na mga kaigsunan, kunhain ang duta sa saad. Brad Julix Parinuditan, sa tanan, Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong paglantaw.